Subay na itong balita, kamahin sa Karnis Pawikan. Gipalaban pa karon ng investigasyon kung diin gyud gikan o si kinsa ang tinubdan ni adtong mga endangered species. Mao kini karon ang gustong masubay sa mga hinti sa NBI o DNR. Alang subang pa mga detalye, adunay live update si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, human sa operasyon kaganiha buot ipadangat sa mga otoridad ang ilang mensahe nga gidili gyud kini nga pagpatay, possession o bisan ang pagkaon niining mga karne sa pawikan. Sa buhatan sa NBI 7 gidala kaganiha ang 5 ka mga dinakpan sa operasyon. Mga trabahante sila sa kan-anan nga matud pa na ila na nga nag-serve og karne sa pawikan. Linara nga pawikan umas na ila nga power. Mao kini ang sagad nga tawag sa mga customers sa matag order nila. Ang matag serve giingong tag 75 ngadto sa 90 pesos. Ang NBI Environmental Crimes Division nga maoy mi-operate kaganiha uban sa taga DENR mikuha pa og dugang impormasyon gikan sa mga dinakpan. Apan giingong wala pa kaayo mohatag og impormasyon ang mga arestado. What we did is we ordered a sea turtle meat, 1 kilo of sea turtle meat, and then luckily, pumayag itong mga subjects. Then we placed an entrapment operation. And then we discovered in the area the volumes of sea turtle meat. So that's how we discovered. Nasuta nga green sea turtle ang klase sa pawikan nga nasakmit kaganiha. Po yung tinatanong natin sa kanila, but they failed to answer. So maybe that's subject to our follow-up investigation. The source, because what we want is to cut the source. Kasi babalik din yan sila. Amog ikuhaan og habig ang mga arestado apan limitado ang ilang tubag. Ang uban nagdumili isab sa pagpa-interview. Wala sa mikibaw kay ihatod na mga dira sir oy. Or dugay na mo ana ate siglo to. Dugay tagtaod na ma'am. Kalapasan sa Republic Act 9147 o Wildlife Resources Protection Act ang isang at batok sa mga arestado. Ubay-ubay nga mga kaso ang ilang atubangon nga naglakip sa paghupot, pagbaligya ug ang mas bugat ang pagpatay sa pawikan. Kumpirmar karong hapon na Bob ni Attorney Habeas Corpus sa Environmental Crimes Division sa NBI nagipasakaan na nila og reklamo atubangan sa Cebu City Prosecutor's Office ang 5 ka mga dinakpan sa ilang gihimong operasyon kaganiha. Na inquest na ang mga suspitsado apan gipaabot pa hinuon ang resolusyon sa piskalya kabahin sa mga reklamo nga gisang at batok kanila. Sa pikas bahin Bob ato lang lakbitan kay atong gibarugan ni mga orasa dinhi sa Barangay Guadalupe niining bispiras karong adlaw sa kapiyastahan sa Mahal nga Birhen sa Guadalupe. Ning mga orasa busy na kaayo dinhi sa barangay nga nagpaabot dinhi sa Maidan Virama ani kita tungod na himutang dapit sa Barangay Hall sa Barangay Guadalupe kundiin gipaabot ang paglabay ni mga orasa sa prosesyon sa imahen sa Mahal nga Birhen. Naanda na nga matag bispiras himuon ang long procession sa Birhen sa Guadalupe nga molibot ni siya gikan dinhi sa Virama mo liko pawa paingon sa may Andres Abellana sa di pahingpit nga mobalik sa Dan Virama pabalik sa simbahan. Apan nasayra nato nga ni mga orasa wala pa nakasugod o nakapanukad ang prosesyon ug ang karo sa Mahal nga Birhen dito sa simbahan sa Guadalupe. May pahimangno ng daan ang atong mga city ug mga traffic officials sa mga rerouting nga gipatuman sa sitom ning maong lugar sama sa mga pampublikong sakyanan mga jeepneys nga kutob lang sila dinhi sa Guadalupe Barangay Hall ug mudimano na ni sila mo right turn na ang tanang mga jeepneys pabalik sa Andres Abellana dili na makalahos paingon didto sa simbahan gyud mismo sa Guadalupe. Ning mga orasa nga dunay procession nga katakda nga himuon gidid-an sab ang mga pribadong sakyanan nga makalahos paingon sa simbahan gawas lang sa mga residente sa haduol nga mga subdivision ug mga panimay sa unahang bahin dinhi sa Barangay Guadalupe. So gipaabot pa ang paglabay dinhi ning mga orasa sa prosesyon sa imahen sa patrona sa Sugbo ang Birhen sa Guadalupe. Mao kana Bob ang latest nga mga balita ang atong nahipos gikan din sa himutangan sa Barangay Guadalupe. Thank you so much, Nico Cirino, sa imong live report.